Ah, kaya sa itong tanawon kung unsay sod ani nga guba, tanawon na ito mga higala kung unsay tanghaga dinhing lugar. Matod pa sa nagpuyo dinhing maong lugar. Katulad algid kini siya. Mao kini nga adunay gamay langog dinhing lugar nga aduna kunoy matod pa sa ilang istorya aduna kunoy bitin diri nga duhay ulo. Amot kung tinuod bang ato. Basta kay ang istorya sa mga matod pa sa mga katiguangan lagi din siya bitin diri nga duha ka buok ayang ulo. Dali mataglungag kuno guys na agi ko ni bitin na puyo din mga mo nga ako diri nga na nakuha ko ba nga unsa jud ka tinuod mo gusto ko nga makita ko tao dili guys tinuod jud ko ni siya nga ko ani na laibit daghang bitin diri lugar mo gani nga gusto na ko nga matud-an kay unsa jud na aning lang ba matay makita wala at least akong gisuyan sila ngayon pa guys huwag makakita ka kung unsay na aning lang ba kini siya guys kini siya mga batuha kuha jud ni siya kanang di kanimo ani siya silbing takob dito sa ibabaw ya pagpagatumpag kini nagatagak ni sila mga batuha tanawan ni mga batuha guys mo ni siya mga takob dinhi sa langob lagi ko di sa babaw sa langit makita na mo ang langit kay atumpag mo siya pero kana diha guys sa mga Pinoy sa kahadyan ay hasbitan na ang mga mga batuha dagko ng bato kanang layo bato ya kini siya guys magani katong tayma nga natumpag ko ni lingaw nga wala sila nga naligo yung tubig guys mao ni tubig gikan diha gagikan ang pools ang tubig ang tubig sa pools diha hindi kan nawali gusto ko makita din yung kanang gitawag nila bitin nga duhay ulo pero wala ko man din nakita so pinaw kayo ng tubig diri o bugnaw kayo mura ko tag yausan ang lugar mga bato lagyo kayo pinaka longest speed dito na ng langob din sa lagay sa wala pa siyang tumpag pero nahawag siya kagianan yung tumpag naman ba guys kung ay gamay pools dito sa saunahan ito po yung nangaligo hindi po guys so madibilok dito ng lugar hindi din siya sa wala pa siya madibilok hindi pa lang gano'n ito siya nga mali siya gitawag guys og kanang binuhat sa kinayahan no tawag bindot ito siya nanguta yung kamatuuran aduna ko di bitin din hinga dohay ulo wala man murag natay kamay nakita ang sani wala ulit wala siya salita ta kung sila ang lugar sila din ang bitin nga doy ulo laman guys mo siya ang tubig na pilaw kayo mabaro siya pero ang ubos gamay na ay pools so dito ang tubig sa pools ito lang yung sabi-subayon
Siya. Pero ligo. Ligod.